Sa total, 438 ka mga individual ang naaresto sa Davao City Police Office sa tibuok bulan kana sa Pebrero ning tuiga, subay sa gipatuman nga 4 focus directives sa PNP. Subay sa datos nga gipaambit ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero sa kampanya Batok Illegal nga Droga, anaa sa 207 ka drug personalities ang naaresto ug pagkakumpiska sa nagkantidad og kapin 3.9 million pesos nga shabu ug marijuana. Subay sab sa kampanya Batok Illegal nga Sugal, nakaaresto ang kapulisan og 60 ka individual dungan sa pagrecover sa kapin 17,000 nga bet money. Mabungahon sab ang paghukod sa mga pinangita sa balaod subay sa manhunt operations, human nakasikop ang DCPO og 159 ka akusado, diin 75 sa mga nadakpan ang most wanted persons ug 84 ang other wanted personalities. Dugang niini, 15 ka armas ang nakumpiska sa kapulisan sa 32 ka mga nalusad nga operasyon ug nisangko sa pagkasikop sa 12 ka individual subay sa kampanya Batok Loose Firearms. Sumala ni DCPO City Director Police Colonel Manan Muarip na himong posible ang maong kalampusan pinaagi sa dili matarog nga suporta ug lig-on nga pakigtambayayong sa komunidad, mga barangay officials ug ilabi na sa ginahatag nga suporta sa lokal nga panggamhanan sa Davao nga dakong testamento kini sa hiniusang aksyon sa pagmintina sa kaluwasan sa tibuok komunidad sa Davao City. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag Xanthone Vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.